Unsa mo ra, Kol? Ah, Nangita mi lawa. Lawa. Kay timpo naman pud magpaaway. Oh, ipa. Amo ipanderbe. Sugala na mo ni 100 mil ni. Oo. Lawa ani, mangita lagi mi ani. Nangita mig lawa dire. Bro, nalagi mo dala pusil, Kol. Ay, dulaan ra ni, eh, Oh, dulaan ra na. ni. Dulaan sa mga bata. Oh, Dulaan di na tinuod. dulaan ra ni, wala ni kuan. Pero ang lawa gyud ani. Ngita sa mi ani. Oh, mao ba, Kol? Oh, mo to sa ko, Kol, kay napakoy lakaw layo. Oh, sige. Sige. Ayo ayo. Pagdali. Sige. Kapit na masakpan, pre. Gani kay naglubos ta sa lawa, pre, kung wa ni lawa. Wa gyud dagan, Wa pre. trapod. Tapos to siya. Hanga hanga pud tong tawana. Wa ka ilag tinuod pusil. Aw, Brighton po no, bright po. Lagi. Ah, sakpan ka! Hilom! Hilom! Silunan ko ni pre, Ayaw, patay na pre. Ayaw, Kol. Ayaw, Kol. May mga tao, pre. Dito, Kol, Basig dito, na ayaw. mga dire. Tabunan dalo side out. Tabunan na pre, tabunan. Ay, tabunan, tabunan ang ulo. Paglihok, ay paglihok. Sigla nga sa. Pundo. Dali pre, kay basin nimo agi, pre. Ki, Yak, moy. ay sig reklamo. Tala. Ah, pre. Sige, pagdali. Ayaw ba, Kol? Ki, sig liyok. Di ulo ko na, pre. Ayaw ba? Dire na to ni Pachong, pre. Eh, pre, Pre, time's up, pre. Ini kamatay ani, pre, am na to ni ibutang. Sangkay na to diya sa kalibunan. Sige, pre. Kaya, Amay plastada na to ani, pre. Unsay plastada na to ani? Di ani ani. na, na, okay na. Ah, tindog tarong. Okay. Ah, okay. Ako pusil, pre. Ako pusil. Ayo, pre, kay Ako kay galagot ko ani, pre. Ayo, pre. Ako pusil. Ako sa pre kay Ako, uno ako, puli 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 ta, pre. Ako mo patay ani, pre, kay galagot ko. Ako, pre, mas naglagot Ako lagi. ko, pre. Ako, pauna ako. Ako, iskasa ako. Pre, pag human mo nimo, pre, or mahuman ako, ikaw na pod. Di ako yung una, pre. Adi man silbi ni pre. Ay, samparaw na to ni. Ako ba'y tagian ni pusil? Hinuon pero sige, ikay bahala Sige, mag samparaw na to. Sige, butang ang pusil. Adi, adi na. Oh, sige. Eh, karon. Samparaw na to. Og kinsay mo daog, mo'y mo unag pusil niya. Sige, ani na lang. Apyon ko ni si Mikong. Ako Okay. naglagot ka, pre, mas naglagot ko anak niya, pre. O lagi. Na, Sige. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Sa man ni, pre? Sige. Otro. Eh, suid-suid na ka, pre. Ah, ako na yung Sige. kasi one, two, one, two. Ay, pag uno na, pre. Sige. Paspas, pero madali. Sige, tikasan mga pre. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Sa man ni pre nga. Ay, pagsuon-suon, pre. Ah, ikaw gay nagasuon-suon ako. Okay, maglahi ko ha, maglahi Eh, ko. Sige ha. Kaya, kaya. Sa man na mo ha, sige. One, two, three, go. Bato, bato, pick. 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 Saman. Ah, So, gulang. mga pre. Gulang na mga pre. Pre, pre, lingkod sa tagi kapoy kong tinilaw. Sige. Gulang na ka, pre. Yun. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh, no man diya. Ayo, saba diha, mo pa'y nagkadugay mi diri human. Pagilom diya, may ragay ka diya kay gaulat ra ka. Igo ra kang patyo nun. Kami diri, da kuan pa mi kinsay mo patay nimo. Ulat ra ka diya. Okay, padayon to, pre. Sige, pre. Okay. Ay, sig saba diha, ay sig saba. Saba. Ulat Gusto diya. ko mi ani. Bato, bato, pick. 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 Aha! Daog na ko, pre! Ako ang mupusil! Karon, asa maro. Uy, nawala mag atong patyo nun, pre. Ora, pre. Hoy! Balik dire, hoy! Tindan. Unsaon naman ni, pre? Palpak gyapon ta, pre. Pagilom diya. May ragay ka diya kay gaulat ra ka. Igo ra kang patyonon. Kami diri, ga kuan pa mi kinsay mo patay nimo. Ulat ra ka diya. Yay! Shout out! Shout out ay ko ni Crystal Faith Zamora, try ko lang, Maria F. Lapinig Cagadas. Shout out! Shout out. Ug shout out po ko ni Real Montes, ni Jinjik Dispre, ni Jovel Saberon ug ni Jenny Tabuzo. Shout out. Shout out di ay ni Rua Ace og ni Lilibet Galang og ni GM Mags. Shout out. Og mao to, mga kabibo, sa gustong magpa-shoutout, first 10 nga maka-comment sa among bagong video nga i-upload mao ang among shoutout. And please don't forget to like, share and subscribe and click notification bell para ma-update mo pag naa na pud may bagong video nga i-upload. Og mao to, mga kabibo, daghang salamat. Always nato hinumduman ng taong healthy. Bibo!